Si Kristo na banhaw og mubalik ngani. Mao kini si Jesus nga gibanhaw sa Dios og kami ang iyang mga saksi. Gibayaw sa tuo sa Dios, gidawat niya pag-una ang Espiritu Santo nga gisaad samahan, unya gibubo niya kining espirituha nganhi kanamo. Kini mao karon ang inyong nakita og nadungog. Buhat Kapitulo 2, versikulo 32 hangtod 33. Kung si Kristo wala mabanhaw, kawang lang ang inyong pagtuo. Magpabilin kamo diha sa inyong mga sala. Kung ang atong mga paglaom diha ni Kristo ani lang dinhi nining kinabuhiya, kita mao ang labing alaot sa tanang mga tao. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 17 o versikulo 19. Ang pagabanhaw ni Jesucristo mao ang labing unang padayag nga Kristiyano. Ang unang pagpadayag kirigma nga Kristiyano mubarog o mapukan uban sa pagabanhaw o sa pagbayaw ni Jesus nga gilansang sa krus isip Ginoo. Bisan karon diha sa pagbasa sa Ebanghelyo may tungod sa pagabanhaw ni Kristo, masinati nato gihapon ang dili matukib nga kalipay o kahibulong nga talagsaon nining hitabo nga nakatay-og sa kalibutan, ang Ginoo na banhaw. Tinuod gayud kini, mipakita siya kang Simon. Lucas Kapitulo 24, versikulo 34. Kining uluhana, magpadayag sa pagkabanhaw o pagsakas langit, isip kinatumyang bahin sa Paskuhanong misteryo sa Ginoo, uban sa kamatuuran sa krido, bahin sa kaduhang pag-anhi ni Kristo sa katapusang maadlaw ang parusiya. Ang pagkabanhaw ni Kristo dili lamang ang milagro sa pagkabuhi pag-usab nga mapaabot nato sa Dios og taong matuod. Ang tinuod nga hitabo sa pagkabanhaw ni Kristo gikan sa minatay mao ang tinuod nga sinugdanan og baruganan sa pagtuong Kristiyano. Una, alang sa Kristoanong katilingban ang simbahan. Ikaduha, alang sa pagsabot kang Kristo sa iyang kasakit ug kamatayon. Ikatulo, alang sa katumana ni Kristo sa mga panagna sa daang tugon. Ikaapat, alang sa apostolikanhong kamanduan sa pagsangyaw kang Kristo sa tibuok kalibutan. Sa yanong pagkasulti, kung wala mabanhaw si Kristo gikan sa mga minatay, walay pagtuong Kristiyano. Atong nakita giunsa sa daghang mga Pilipinong Katoliko sa libihang pagtuto kang Jesus nga nagbitay sa krus. Masabot nato kini gumikan usab sa atong kasinatian sa kawad-on o sa mga kasakitan sa kinabuhi. Hinuon angay bantayan nga dili kini makalubog sa hingpit o tinuod nga pagsabot kang Kristo, ang atong nabanhaw nga Kristo. Aduna kitay matahom nga pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw diha sa atong sugat. Din gidrama ang panagtagbo ni Kristong nabanhaw og sa mahal nga birhin, iyang inahan. Dinhi atong maaninaw nga ang tumang kasubo ni Maria napulihan sa tumang kalipay nga dili matukib o sa paglagway sa manangatulog nga sundalong Romanhon nga nakugang sa Paskuhanong awit sa Gloria o sa pagripiki sa malingganay sa simbahan. Daw nagsinggit, si Jesus nabanhaw na. Ang mga sundalong Romanhon nanagan sa dakong kalisang o kalibog gikan sa simbahan. Apan kining kasadya sa mga Paskuhanong pasundayag, daw dili gayon makatugbang sa hait ug dulot ng mga pagbati nga masinati nato sa Biyernes Santo. Ingon man sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa manunubos. Kitang mga Pilipino, dali kaayong mubatig kaluoy sa manunubos nga nag-antos o sa mga kasakit sa batanong inahan nga nagpahimugso sa batang Jesus. Apan ang ulusahong hitabo sa pagkabanhaw ni Kristo o ang iyang pagpakita sa mga tinun-an lahira. Wala maanad niini ang yanon natong kasinatian. Busa nagkinahanglan kini og dugang paningkamot aron makasabot kita sa bug-os nga kamaturan og tinuod nga kahulugan sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini mao ang yawi sa lawom og personal nga kasinatian sa buhi nga Kristo og sa tiunayng pagpuyo sa atong pagtuong Katoliko. Ang laing pagsudong sa atong Pilipinong kahimtang karon mao ang pagkatap
sa mga pagtulunan o pagwali sa naglainlaing pundok sa mga fundamentalista. Namuhunan sila ilabi na sa kaduhang pag-anhin ni Kristo o namugnag mga handurawang makapakugang kinutlogikan sa mga teksto sa Biblia mahitungod sa Armageddon o sa katapusan sa kalibutan. Busa usa ka tukmang pagsabot nga Katoliko sa pagtulunan sa kredo. Muanhi siya pag-usab aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Makatabang sa pagsumpo ning pagkaylap o kahadlok o kahingawang way pulos gumikan sa sayop nga pagtulunan. Kining musunod magtuki pag-una sa kamahinungdanon o kinaiya sa pagkabanahon ni Kristo. Ikaduha, mususi sa pagsaksi sa bag-ong tugon. Ikatulo, mutuon sa pagsakas sa langit ni Kristo. O sa katapusan, mutandog sa gisaad nga ikaduhang pag-anhin ni Kristo. Si San Pablo tataw nga midasun sa talagsaong kamahinungdanon sa pagkabanhaw diha sa pag-ingon. Kung si Kristo wala pa mabanhaw, kawang lamang ang inyong pagtuo. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 17. Kini nagpasabot nga kung si Kristo wala mabanhaw, si Pablo ug ang tanang mga Kristiyano mamahimo mga mini nga mga saksi sa Dios. Sanglit nagsaksi man sila atubangan niya nga iyang gibanhaw si Kristo. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 15. So sa kapulong, kung si Kristo wala mabanhaw, pulos kita nagsimbag Dios. Apan ang tinud mao, si Kristo nabanhaw, ug ang iyang pagkabanhaw nakapausab sa mismong paghulagway sa larawan sa Dios og sa kinatumyang kahulugan og tumong sa atong kinabuhi. Mapunting nato ang kahulugan o kamahinungdanon sa pagkabanhaw ni Kristo sa 5 ka punto. Una, ang iyang pagkabanhaw nagmatuod sa tanan nga gitudlo o gihimo ni Kristo. Natuman ang 3 ka panagna ni Kristo, bahin siyang kasakit, kamatayon og pagkabanhaw diha sa sinoptiko. Marcos Kapitulo 8, versikulo 31. Kapitulo 9, versikulo 30, Kapitulo 10, versikulo 32. O ang iyang 3 ka panagda bahin pag-isa kaniya diha sa Ebanghelyo ni Juan. Juan Kapitulo 3, versikulo 14, Kapitulo 8, versikulo 28, Kapitulo 12, versikulo 32. Ang pagbayo ni Kristo nagmatuod sa tanang iyang giangkon diha sa bista at tubangan sa labang pari. Marcos Kapitulo 14, versikulo 61. Ikaduha, pinagi siyang pagkabanhaw, si Kristo nagtuman sa magitagna sa daang tugon bahin sa gisaad nga manuluwa sa kalibutan. Salmo Kapitulo 110, Daniel Kapitulo 7, versikulo 13. Ang kasaysayan sa butyag sa Diyos sa iyang kaugalingon, nagsugod kang Abraham o mipadayon latas ni Moses sa Exodus o sa tibok daang kasabutan, miabot siyang ginatumyan diha sa pagkabanhaw ni Kristo, butang nga wala pa mahitabo, sukad og bug-os gayud nga bago. Ikatulo, ang pagkabanhaw nagmatuod sa pagka-Diyos ni Jesus. Si San Pablo nagwali nga si Jesus na ilhan nga anak sa Diyos, diha sa gahom sumala sa espiritu sa pagkabalaan, pinagi siyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Roma Kapitulo 1, versikulo 4, Pilipos Kapitulo 2, versikulo 7 hangtod 8. Sa pagkakita sa nabanhaw nga si Jesus, si Tomas mituaw, Ginoo ko og Diyos ko. 1 Kapitulo 20, versikulo 28. Ikaapat, ang kamatayon ni Kristo naglingkawas kanato sa sala, ug ang iyang pagkabanhaw nagpaambit kanato og bag-ong kinabuhi sa pagkasinagop nga mga anak sa amahan diha sa Espiritu Santo. Kung kita namatay uban ni Kristo, nagtuo kita nga mabanhaw kita uban kaniya. Roma Kapitulo 6, versikulo 8. Sa katapusan, ang nabanhaw nga Kristo mao ang sinugdanan o tinubdan sa atong maabot nga pagkabanhaw. Kini naghulugan nga si Jesus wala mabanhaw ngadto sa usa ka mahimayaon og taas nga kahimtang sa kinabuhi alang kaniya lamang, kundi nahimo siyang tinubdan sa bag-ong kinabuhi alang sa tanan. Yang bag-uhon ang atong kubos nga lawas og ipasibo sa iyang mahimayaong lawas, pinaagi sa gahom din ang tanang butang ana sa iyang mando. Pilipos Kapitulo 3, versikulo 21. Diha kang Kristo ang tanan mabuhi pag-usab.
1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 22. Kining kamahinungdanon sa pagkabanhaw, sagad mataligaman, duha kasuliran ato matagbuan dinhi. Daghang mga Pilipinong Katoliko karon maglisod sa pagpahayag sa kulugan o kalambigitan sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini nagpasabot nga sila midawat lang sa kamatuuran sa pagkabanhaw ni Kristo bisan og walay kabangkaagan sa kalugan ni ini og unsaon sa pagpuyo ni ini diha sa ilang kinabuhi. Wala tingali nakatudlo kanila unsaon pagpuyo sa pagkabanhaw ni Jesus, isip panukaran og buhing gahom alang sa tinuod nga Kristohanong kinabuhi. Kita maluwas lamang kung kita mo padayag dili lamang sa ato mga ngabil nga si Jesus mao ang Ginoo, kung dili usab nagtuo sa atong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Roma Kapitulo 10, versikulo 9. Ang kamahinungdanon sa pagkabanhaw nanawagan usab og pahayag sa pipila ka sayop nga pagsabot nini. Dunay mga Kristiyano nga igo lang mo padayag sa kaligunan sa Ebanghelyo apan walay gihatag nga kalugan niini. Diha sa bag-ong tugon, ang pagkabanhaw ni Jesus dili lamang kaligunan sa mensahe sa Ebanghelyo. Kini mismo mao ang mensahe. Dili gyud paigo nga ang pagkabanhaw himuon lang nga balo sa paglansang sa krus. Daw ang Pasko sa pagkabanhaw usa ka ganti bugti sa Biyernes Santo. Hinunua, ang pagkabanhaw ni Kristo mao ang sentro sa tibok laraw sa Dios sa kaluwasan. Mao kini ang pagbuot sa Dios nga ang tanang tao sa tanang panahon maluwas. Diha sa pagkabanhaw ni Kristo usa ka bag-ong panahon mibadag-banag, ang taas nga pagmando sa sala natapos, ang kalibutan nga nasiak na bag-o, o kita makausap pa na himong bugos. Ang pagkabanhaw siyang kinauyukan, mao ang panaw na Jesus gikan sa kamatayon ngadto sa bag-o. Hingpit nga mahimayaong kinabuhi, busa mahulagway kini sa tulo ka pagsudong. Una, isip pag-agi, usa ka hitabo sa tawhanong kasaysayan. Ikaduha, isip mahimayaong kinabuhi ni Kristong nabanhaw. Ikatulo, isip buhat sa Santisima Trinidad. Una, isip hitabo. Ang pagkabanhaw ni Kristo sulod sa kasaysayan ug latas sa kasaysayan transhistorical. Sulod sa kasaysayan, sumala sa mga saksi nga nakakita kang Kristo nga nabanhaw sa lubnganan nga nabuksan ug uban pa. Apan latas usab kini sa kasaysayan, sanglit ulay na hibalo, giun sa paghitabo ni makapadayag unsa kining mahimayaong kahimtang sa usa nga nabanhaw. Busa kining pag-agi ngadto sa bag-ong kahimtang sa kinabuhi, maoy usa ka kamatuoran nga makita lamang sa mga mata sa pagtuo, dili sa lawas ng mga kasayuran. Ikaduha, ang mahimayaong kahimtang sa nabanhaw nga Kristo sama og lahi kang Jesus sa yutan-ong kasaysayan. Sanglit nagpadayon ang iyang personal nga pagkamao gikan pa sa iyang pagpakatao dinhi sa yuta. Gipadayon ni Kristong nabanhaw ang kasamtang na bugto nga relasyon sa iyang mga tinun-an, ug gani gipadayon niya pagdala ang mga ulat sa iyang pagpasakit. Siya nga gilansang sa krus, mao ang gilingkawa sa Dios gikan sa mapait nga kalalas sa kamatayon o mipabangon kaniya pag-usab. Buhat Kapitulo 2, versikulo 24. Sa laing bahin, si Kristong nabanhaw nagpakitag pagkalahi sa inyo tanong kahimtang karon. Din hinining kahimtanga, gilatas niya ang mga utlanan sa panahon og dapit, o gisubhan niya ang usa ka bag-og hingpit nga kamugnaan, ang katapusang padulngan sa tanan. Si Kristong nabanhaw, mao ang unang mga bunga ni adtong nang hikatulog, diha ni Kristo ang tanan mabuhi pag-usab. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 20 o 22. Busa ang pagkabanhaw ni Kristo, dili balik ngadto sa yutan-ong kinabuhi, dili sama ni Lazaro sa anak sa balo sa Naim o sa anak nga babae ni Jairus. Juan Kapitulo 11, versikulo 43, Lucas Kapitulo 7, versikulo 15, Marcos Kapitulo 5, versikulo 41. Sila nabuhi pag-usab, balik lamang sa naanda nilang kinabuhi, dinhi sa yuta, unya mamatay lang gihapon.
Juan Kapitulo 11, versikulo 43 hangtod 44. Si Kristo na banhaw ngadto sa kalubos, bag-ong mahimayaong kahimtang. Nasaran nato kini sa kamatuuran, nga si Kristong nabanhaw gikan sa minatay, dili na gayud mamatay. Ang kamatayon wala na'y gahom kaniya. Roma Kapitulo 6, versikulo 9. Busa kita nagampo. Si Kristo nga biktima dili na mamatay. Ang kordero human maihaw, mabuhi sa kahangturan. Ikatulo, isip buhat sa Santissima Trinidad. Ang pagkabanhaw nagpadayag sa hingpit nga kalabutan sa Santissima Trinidad diya sa kamugnaan o sa tawhanong kasaysayan. Sama sa tanang buhat sa Dios ngadto sa gawas, ang buhat sa pagkabanhaw hugpong gihimo sa tulo ka persona sa Santissima Trinidad apan sumala sa pagkaiya sa usag-usa. Busa ingon nga ang tinubdan sa pagkaanak ni Jesus o siyang misyon nagagikan sa amahan, mausab ang gahom sa pagbanhaw ni Jesus nagsugod diha sa amahan. Buhat Kapitulo 2, versikulo 24. Maingon usab, sama diha sa pagpanamkon sa mahal nga birhen kang Jesus, ang Espiritu Santo mao ang gahom nga tinubdan sa pagbuhi o paghimaya kang Jesus diha siyang pagkabanhaw. Og sanglit nagambitay silang susamang gahom sa pagka-Diyos. Ang anak nga tunhay, nagbuhat siyang tawhanong pagkabanhaw, sumala siyang gisaad. Ako may gahom sa pagtugyan sa akong kinabuhi, sa pagpabalik niini. Juan Kapitulo 10, versikulo 18. Ang bag-ong tugon, nagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo sa tulo ka paagi. Una, ang kirigma o ang unang pagwali sa Ebanghelyo, nagmantala sa kamahinungdanon sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini gipamatud-an sa mando o gahom nga gihatag ngadto sa mga apostol o sa paglig-on sa pagtuong Kristiyano. Ikaduha, ang presensya ni Jesus iyang pagpakita human sa pagkabanhaw og unya pinaagi sa makanunayong pagtudlo, pag-awhag og pagsimba sa apostolikanhong simbahan. Nagsaksi siyang pagkabanhaw. Ang mga pagpakita ni Kristong nabanhaw, nagpahayag giunsa niya pagpadangat niini ngari kanato pinaagi siya mga saksi og sa panginahanglan sa pagtuo. Og sa katapusan, ang pagkabanhaw gipadayag isip kog maon sa mga Kristiyano. Kini nagpahayag giunsa sa Dios pagluwas kanato og hilagway kini diha sa lubong nga walay sulod. Ang walay sulod nga lubong naghatag kanatog panglantaw sa atong padulngan, pinagi sa atong makita, giunsa kita pagluwas ni Jesus, diha siyang lawas nung pagkabanhaw. Atong tukiun sa daklit, kining tulo ka paagi sa pagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang unang mga pagwali, nagtandi sa pag-atbangay, tali sa kamatayon ni Jesus, tungod sa sala og sa iyang pagkabanhaw. O nalambigit kini diha sa iyang pagpakita sa iyang mga tinun-an o sa iyang pagtuman sa kasulatan. Si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Gilubong siya o nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. Nagpakita siya kang sipas unya ngadto sa 12. 1 Korinto Kapitulo 15, versikulo 3 hangtod 5. Og usab, nagtuo kita kaniya nga mibanhaw kang Jesus, atong Ginoo gikan sa minatay, ang Jesus nga gitugyan ngadto sa kamatayon alang sa atong mga sala o gibanhaw alang sa atong pagkamatarong. Roma Kapitulo 4, versikulo 24 hangtod 25. Diha sa yawi mga tudling sa kasulatan, ang pagkabanhaw ni Jesus gidugtong sa apostolikanhong mando. Si Pablo apostol dili gikan sa mga tao ni pinaagi sa mga tao, kundi pinaagi ni Kristo og sa Dios Amahan, nga mibanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Galatia Kapitulo 1, versikulo 1. Si Mateo nagsaysay ni Kristong nabanhaw og nagpadala sa iyang mga tinun-an alang sa apostolikanhong misyon. Tanang gahom gihatag kanako sa langit og sita, busa panglakaw kamo og paghimog mga tinun-an sa tanang mga nasod. Mateo Kapitulo 28, versikulo 18 hangtod 19. Kini mga tudlinga nagpakita nga ang pagabanhaw ni Jesus adunay kalambigitan sa misyon nga gihatag ni Jesus ngadto sa mga apostol.
Diin pinasikad ang inadlawng pagpuyo og pagbansay sa una mga Kristiyanong katilingban. Apan ang kirigma sa pagkabanhaw, tingali labi pang mahinungdanon alang sa pagtisok sa pagtuong Kristiyano. Kay ang pagkabanhaw ni Kristo dili lang purong-purong sa Dios nung pagbutyag sulod sa kasaysayan. Nagpasigla usab kini sa tibuok kamugnaan isip Ginoo sa tanang kalibutan. Din ang tanan sa langit ug sita namugna. Ang tanan gayod namugna pinagi og alang kaniya. Kulusa Kapitulo 1 versikulo 16. Kini mao ang base sa tinuon nga pagkamalukupon sa pagtuong Kristiyano. Pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo, usa ka tinuod nga kausaban sa mugna gipahigayon sa Dios. Kini makita nato diha sa pipila ka balansayon sa matarong kinabuhi sa Kristiyano o siyang espirituhanong mga kalihukan. Sila lig-ong nasukad diha sa presensya karon ni Kristong nabanhaw dinhi sa kalibutan. Kung walay pagkabanhaw, ang mga Kristiyanos mahimong nalambigit lamang kang Jesus sa kasaysayan, isip usa sa mga leader sa relihiyon sama sa uban. O kaha kang Jesus nga nabanhaw uban sa Dios sa halayo, gibilin lamang si Jesus sa kasaysayan alang kanato. Apan ang misteryo ni Kristong nabanhaw naglambigit gayud sa Ginoong gihimaya o sa gilansa nga tao alang sa uban. Sa ingon nga ang yutan-ong kinabuhi ni Jesus tunhayng anaa og nagalihok hangtod karon dinhi sa atong kasaysayan. Ang Paskuhanong kirigma sa ikatulo ka adlaw may talagsaong kahulugan. 1 Corinto Kapitulo 15 versikulo 4. Buhat Kapitulo 10 versikulo 40. Sa tibok daang tugon, ang ikatulo ka adlaw nagkahulugag talagsaong hitabo sa kaluwasan nga dili masukod sa pag-ihap lamang sa panahon. Si Moses miingon sa katawhan, "Pangandam kamo sa ikatulo ka adlaw, kay sa ikatulo ka adlaw muanhi ang Ginoo sa bukid sa Sinai." Exodus Kapitulo 19 versikulo 11. Si Hosea nanagna, "Buhion kita niya pag-usab human sa duha ka adlaw, sa ikatulo nga adlaw banhawon kita aron mabuhi sa iyang presensya." Hosea Kapitulo 6 versikulo 2. Diya sa bag-ong tugon, si Jesus migamit sa mga tudling, pagtagna siyang pagpasakit, kinutlo ang timaan ni Hunas. Mateo Kapitulo 12 versikulo 40. Og mihatag siyang ilhanan ngadto sa mga Hudiyo, isip timaan siyang katungod paglinis sa templo. "Gub-an ninyo kining templo, og sa ikatulo ka adlaw tukuron ko kini pag-usab." Juan Kapitulo 2 versikulo 19. Diha siyang pakigpulong didto sa balay ni Cornelio, si Pedro mihulagway sa mapagpakita ni Kristong nabanhaw. Ilang gipatay si Jesus ug gibitay sa kahoy aron lang bangunon siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw og mitugot nga makita siya. Dili sa tanan kundi kadto lamang mga saksi nga gipili ng daan sa Dios. Kami nga nangaon og miinom uban kaniya human si mabanhaw gikan sa mga minatay. Buhat Kapitulo 10 versikulo 40 hangtod 41. Dili sama sa mga propeta sa daang tugon nga nakasinati pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang panagtagbo sa mga tinun-an uban ni Kristo nga nabanhaw kanunay gisangyaw sa pulong nga nakita og usahay gani nahikap. Ang mga babay migako sa tiil ni Jesus. Mateo Kapitulo 28 versikulo 9. Sa mga tinun-an nga nakakita kang Jesus daw multo. Ang Kristong nabanhaw miingon, "Tan-awa ang ako mga kamot og tiil. Ako gayud kini. Hikap ako og tan-awa kay ang espiritu walay unod og bukog sama sa ako." Lucas Kapitulo 24 versikulo 39. Ngadto kang Tomas nga nagduha-duha, si Jesus miingon, "Dad-angari ang imong mga tudlo og susiha ang akong mga kamot. Itapion ang imong kamot sa akong kilid." Juan Kapitulo 20 versikulo 27. Kini mga pagpakita ni Kristong nabanhaw adunay tulo ka mahinungdanong ilhanan. Una, lahi kay kini sila sa naglinlaing mga panan-awon sa kasaysayan, sanglit si Kristong nabanhaw, nagpakita siyang kaugalingon nga milatas sa tanang utlanan sa panahon ug dapit. Ikaduha, gawas ni Pablo
ang nabanhaw nga Kristo nagpakita ngadto kanila lamang nga nakaila kaniya kaniadto nga siya si Jesus. Busa sila gayud mga tiunay nga mga saksi sa pagtukod sa simbahan. Ang apostolikanhong panahon natapos silang pagtaliwan o niya mibanos ang mga Kristyano kinsa wala makakita apan mituo. Juan Kapitulo 20, versikulo 29. Ikatulo, og labing mahinungdanon ang mga pagpakita sa nabanhaw nga Kristo, wala makakuha sa tanang pagduda o sa gikinahanglan nga pagtuo. Adunay nagduda nga ang mitungha si Jesus bagayod sa Nazaret, ang uban nga siya bagayod si Kristo, usa ka tinuod nga pag-usab sa kasing-kasing o sa kapagbag o gikinahanglan gayud aron makakita kang Kristong nabanhaw sama ni Apostol Tomas og sa mga tinun-an padulong sa Emmaus. Juan Kapitulo 20, versikulo 27, Lucas Kapitulo 24, versikulo 13 hangtod 35. Si Mateo milagway ni adto mga nagduha-duha unya miluhod aron pagsimba. Mateo Kapitulo 28, versikulo 17. Kini nagmatuod nga ang pagtuo usagad kagasa. Walay makasulti nga si Jesus ang Ginoo gawas diha sa Espiritu Santo. 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 3. Si Santo Tomas may pahayag nga ang mga apostol nakakita sa buhing Kristo human sa pagkabanhaw sa mga mata sa pagtuo. Apan ang presensya ni Jesus nga nabanhaw dili diha ra sa iya mga pagpakita, hinunua ang iyang buhing presensya na sinati sa unang katilimbang Kristiyano, presensya na sinati sa unang katilimbang Kristiyano o nalambigit sa kinabuhi diha sa Espiritu. Kami mismo, bisan nakatagamtam sa mabunga sa Espiritu, nag-agulo gihapon sa sulod, samtang nagpaabot sa kaluwasan sa atong mga lawas. Roma Kapitulo 8, versikulo 23. Ang presensya ni Jesus na sinati, ilabi na sa tulo kadapit nga nasibo karon sa atong doktrin, morals og worship. Una, isip tinubdan sa panudlo og mando sa mga pangulo sa Kristohanong katilingban. Ikaduha, diha sa mga pahimangno sa mga sulat ni Pablo. Og ikatulo, diha sa mga kasaulugan og pagsimba sa katilingban, ilabi na sa bunyag og Eucharistia. Si Kristo nabanhaw mimando sa iyang mga tinun-an. Tudlo isla og ipatuman ang tanan nga akong gisugo kaninyo. Mateo Kapitulo 28, versikulo 20. Si Jesus ug ang Amahan mupuyo diha kaninyo nga matinud-anon sa akong pulong. Muanha kami kaniya og mupuyo uban kaniya. Juan Kapitulo 14, versikulo 23. Kini mapuy-anong presensya na himo pinagi sa Espiritu Santo kinsa motudlo kaninyo sa tanan og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Juan Kapitulo 14, versikulo 26. Siya mag-aga kaninyo sa tanang kamaturan, magbutyag kaninyo sa mga butang nga umaabot. Sa paghimo nini, siya maghimaya kanako sanglit na dawat ninyo gikan kanako ang tanan nga iyang ibutyag kaninyo. Juan Kapitulo 16, versikulo 13 hangtod 14. Ang Paskuhanong hanay ni Kristong nabanhaw sa bag-ong kinabuhi, pinaagi sa kamatayon, nag-umol sa dalan nga pagkasubayon sa kinabuhing Kristiyano diha sa Espiritu. Ang pagabanhaw ni Kristo, nagpahigayon siyang espirituhanong presensya diha sa tanang mga Kristiyano isip mga sakop. Si San Pablo misulat, sa kanunay, gidala nato sa atong lawas ang pagkamatay ni Jesus, aron diha sa atong lawas ang kinabuhi ni Jesus mapadayag usab. 2 Corinto Kapitulo 4, versikulo 10. May pahimangno siya ngadto sa mga taga-Korinto nga nakabig. Si Kristo ang kordero sa Pasko gisakripisyo. Magsaulog kita sa pista, dili sa daang patubo sa kadautan o kangilad, kundi sa way patubo nga pan sa kaligdong o kamatuuran. 1 Corinto Kapitulo 5, versikulo 7 hangtod 8. Ang presensya ni Kristo nabanhaw tingali labing tataw nga masinati sa katilimbang Kristiyano, diha sa kaslugan sa mga sakramento. Una, diha sa bunyag, dili lamang gilubong ka uban kaniya, kung dili usab gibangon ngadto sa bag-ong kinabuhi uban kaniya. Tungod kay mituo ka man sa gahom sa Dios
nga nagbanhaw kaniya gikan sa minatay. Kulusa Kapitulo 2, versikulo 12. Ang Eucharistia alang kang Pablo nagpakanaa sa Paskuhanong misteryo ni Kristo. Busa sa matag higayon nga kamumukaon ining pan og miinom ni ining kupa, inyong gimantala ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pagabot. 1 Corinto Kapitulo 11, versikulo 26. Si Juan mipahimug-at sa kasayuran ni ining presensya diha sa Eucharistia. Kinsa kadto mokaon sa akong unod og miinom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako og ako diha kaniya. Juan Kapitulo 6, versikulo 56. Sa iyang kaugalingon lamang ang gidawat-dawat tradisyon nga taho sa way sulod nga lubong dili makapamatuod sa pagkabanhaw. Apan kung ilambigit kini sa mapagpakita ni Kristong nabanhaw, makadason sa katinuod sa pagkabanhaw. Mas mahinungdanon tingali hinuon ang pagtan-aw sa lubong nga way sulod ingong nagtug-an sa kinaiya sa atong kaluwasan, kay ang patayng lawas ni Jesus nagkulugan sa atong sala nga gikuha sa Dios og nagmugna sa sinugdan sa bag-ong kamugnaan. Ang kaluwasan sumala sa pagtulun ang Katoliko, dili di ay paglikay sa kalibutan nga makasasala, kung dili hinuon pag-usab ni ini uban sa tanan niya mga kadaot og kasakitan. Gawas pa, gidasunan dinhi ang pagtamod sa mga mugna nga material batok sa tanang mga mini nga kalihukang espirituhanon, spiritualism. Sama sa pagbuhat niya sa kalibutan o sa paghimong tao sa iyang anak, ang Diyos sa makausap pa, nag-isa sa mga material pinaagi sa pagbanhaw kang Kristo gikan sa minatay. Ang Pisipito, iso nga nagpalayo ni ining pagtahod sa kamugnaang material, diha siyang panawagan sa usa ka mabinationg pagtagad sa atong yuta o kaulipnan, aron magpabilin ang katibuok sa mugna sa Dios. Apan ang pagbanhaw ni Kristo, wala mohunong diha sa iyang pagkabanhaw gikan sa minatay. Kabahin sa Paskuhanong misteryo ni Kristo, mao ang iyang pagsaka sa langit. Ang nabanhaw nga Jesus miingon kang Maria Magdalena, "Muadto ako sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Diyos og inyong Diyos." Juan Kapitulo 20, versikulo 17. Ang Ebanghelyo ni Juan takdong nagiusa sa tanang sangkuanan sa Paskuhanong misteryo ni Kristo, paglansang sa krus, pagkabanhaw og pagsaka sa langit. Diha iisa ni Jesus. Juan Kapitulo 3, versikulo 14, Kapitulo 8, versikulo 28, Kapitulo 12, versikulo 32 hangtod 33. Kininasibo sa mga panagna sa kasakit, kamatayon o pagkabanhaw diha sa mga Ebanghelyo sinoptiko. Marcos Kapitulo 8, versikulo 31, Kapitulo 9, versikulo 31, Kapitulo 10, versikulo 33 hangtod 34. Ang mga panagna sa kasakit o sa pag-isa adunay kasamahan. Sila naghisgot sa una, anak sa tao, ikaduha, Diyos nung mando. Kinahanglan nga iisa ang anak sa tao, Juan Kapitulo 3. O kinahanglan nga mag-antos ang anak sa tao, patyon og unya banhawon sa ikatulo ka adlaw, Marcos Kapitulo 8, versikulo 31. Ang unang kahulugan sa pag-isa, mao ang pagbayo ni Kristo sa iyang hingpit nga katungod o gahom sa kamugnaan o sa tanang kasaysayan. Kini nagpahinumdon sa panagna ni Isaias bahin sa usa ka nag-antos nga sulugoon. Tanawa ang akong sulugon, mulambo. Siya iisa sa kaytasan, bayawon siya pag-ayo, Isaiah Kapitulo 52, versikulo 13. Ana usab kini diha sa duha ka pakigpulong ni Pedro, diha sa buhat, din gisgutan ang pagkabanhaw og pagsaka sa langit. Ang Diyos sa atong katigulangan, mibanhaw kang Jesus kinsa inyong gipatay, gibitay sa kahoy. Siya nga gibayo sa Dios diha sa iyang tuong kamot isip tigmando og manuluwas alang sa paghinulsol sa Israel og kapasayloan sa mga sala. Buhat Kapitulo 5, versikulo 30 hangtod 31. Kining pag-isa nagpunting usab sa pagsaka sa langit ni Kristo ngadto sa iyang amahan. Kung iisa na ang anak sa tao, masayad kamo nga ako mao. Juan Kapitulo 8, versikulo 28. Ang ako mao ang ngalan sa Dios nga gibutyag ngadto kang Moises
sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 14, nga gigamit ni Juan diha siyang ebanghelyo sa pagmatuod sa pagka-Dios na Jesus. Apan ang pagsaka sa langit usa-usab ka makaluwas nga hitabo alang kanato. Ang pagbalik ni Kristo ngadto sa iyang amahan gikinahanglan aron mapadala ang Espiritu Santo. Mas maayo nga ako moadto kay kun moadto ako, akong ipadala ang Paraklito kaninyo. Juan Kapitulo 16, versikulo 7. Ang pagsakas sa langit ni Jesus, wala magbulag kaniya gikan sa kalibutan, misamot hinuon ang iyang pagkaana uban sa iyang mga tinun-an. Ang Ginoong Jesus, gidala sa langit og naglingkod sa tuo samahan. Ang napulog usa, nang lakaw og nagwali sa tanang dapit. Ang Ginoo mipadayon sa pagbuhat kuyog kanila sa tanang higayon og nagdason sa mensahe pinaagi sa mga tinun-an nga nag-uban kanila. Marcos Kapitulo 16, versikulo 19 hangtod 20. Si Pablo may pahimugat sa maong presensya ni Kristong Jesus kinsa nagpakamatay o gani gibayaw, kinsa ana sa tuong kamot sa Dios og nangaliya alang kanato. Roma Kapitulo 8, versikulo 34. Ang pagsaka ni Kristo di ay nagdala og pipila ka mga panukarang kamatuuran sa atong pagtuong Kristiyano. Una, sanglit sa kanunay siya buhi aron pagpangaliya alang kanato. Si Kristo nagpadayon sa pagbansay siyang pagkapari, sidang misulod siya sa langit aron makig-atubang sa Dios alang kanato. Hebro Kapitulo 7, versikulo 25, Kapitulo 9 hangtod 24. Sa katapusan, si Kristo nga misaka sa langit isip pangulo sa simbahan, naghatag kanato mga sakop siyang lawas og paglaom nga usa ka adlaw kita mosulod ra unya sa himaya uban kaniya. Ang prepasyo sa pagsaka sa langit mayong pagkalangkob ni ini mga kamatuorana sa pag-ingon. Si Kristo nga tali sa Dios og sa tao tigpatiwala, maghuhukom sa kalibutan o Ginoo sa tanan. Latas sa atong mga mata isip mitaliwan, dili aron kanato mobiya hinunua na himong atong kalauman. Si Kristo mao ang sinugdanan ang pangulo sa simbahan. Hain siya miadto, kaniya kita mosunod nga malaumon. Kita nasayad sa buhing presensya sa Kristong nabanhaw diha sa Espiritu Santo nga gipadala kanato. Apan nasayad usab kita gikan sa krido nga simubalik kanhi aron paghukom sa buhi og patay. Diya sa unang Eucharistikanong singgit, kita mitwaw, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Ang parusiya sa ato pa, pag-anhi o pagkaanaa, mao ang naandan nga pulong sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo isip Diyos nung maghuhukom. Mateo Kapitulo 24, versikulo 3, versikulo 27, 37, o 39. 1 Corinto Kapitulo 15, versikulo 23. Ang anak sa tao muanhi, puno sa himaya samahan, uban sa iyang mga manulunda. Sa iyang pag-anhi, gantihan niya ang tagsa-tagsa sumala sa ilang binuhatan. Mateo Kapitulo 16, versikulo 27 hangtod 28. Sa unang mga adlaw, ang mga Kristiyano nag-ampo nga si Kristo ang ilang manunubos maabot na unta. O Ginoo, dali, Maranatha. 1 Corinto Kapitulo 16, versikulo 22, Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 20. Apan sa inahinay, kining pangandoy sa mapasayloong manunubos, natabunan sa nagkutkot nga kasinatian sa mga sala o mga pagluib sa kaugalingon. Ang kahingangop sa pagpaabot sa Ginoo, napulihag mga mahuluganong pahimangno, sama sa mga makuyaw nga panagna sa daang tugon. Ang adlaw sa Ginoo giisip nga adlaw sa paghukom, adlaw sa kasuko sa Dios. Karong panahona adunay bag-ong paghimugat sa makaluwas nga presensya ni Kristo og sa kaduhang pag-anhi isip higayon sa paghingpit dili lamang sa tagsa-tagsa ka tawo kundi usab sa tanan sa tibuok kalibutan. Ang katapusang padulngan sa katawhan sa kaulahian anagayod sa makamot sa Dios. Apan ang kalubog nga niya kanato karon sa usa ka bahin nagagikan sa pasulabing paghubad sa katapusang adlaw nga gisangyaw sa pipila ka fundamentalista.
palabihan nila gamit ang hubad nga literal bisan sa mga balaknon nga apoloptikanhong paghulagway sa Biblia bahin sa katapusan sa kalibutan, ilabi na diya sa basahon ni Daniel og sa pagpadayag. Kini mga basahon na kinahanglan hubaron sumala sa lagda sa kiniya sa maong literatura. Una, bisan tud daw panagna kini sa maabot ang mga tudling sa Apokalipsis, kasagaran mga komentaryo kon katin-awan sa mahitabo sa ilang panahon. Ikaduha, sagad usab ang mga pagpadayag gihimo pinaagi sa panan-awon o damgo, din ginagamit ang pinulungang alegoriko o mga timaan nga lisod sabton. Ikatulo, ang maong mga tudling naninguha pinaagi sa maong mga timaan sa paghulagway sa katapusan sa kasaysayan sa kalibutan o sa makalilisa nga paggunob sa madawtang gahom sa kalibutan. Sa atong pagkasayod sa kinaiya ni ini mga basahong apokaliptiko sa Biblia, mas mahinungdanon alang kanatom mga Pilipinong Katoliko sa pagtutok sa mga panukarang kamatuuran sa parusiya. Ang una, mao nga si Kristo na banhaw isip anak sa tao, muanhi aron paghukom sa mga buhi og patay. Ikaduhang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 1. Ang Ginoo mismo manaog gikan sa langit, sumala sa usa ka mando sa pagtingog sa arkanghel og trompeta sa Dios, og kadtong nangamatay diha ni Kristo muuna pagbangon. Unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16. Ikaduha, ang ikaduhang pag-anhin ni Kristo dili masaypan, sanglit ubanan kini sa mga timaan sa langit ug yuta nga wala pa igkita. Sama sa kilat nga mulatas gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, mausab ang pag-anhi sa anak sa tao. Mateo Kapitulo 24, versikulo 27. Ikatulo, mahitungod sa kanusa ang parusya mahitabo. Ang ebanghelyo tin-aw kaayo. Sa tumang adlaw og takna walay nasayod ni ang mga anghel sa langit ni ang anak kundi ang amahan lamang. Mateo Kapitulo 24, versikulo 36. Busa ikaapat, sanglit sa kilit mo anhi sama sa kawatan sa kagabhion. Unang Tesalonica Kapitulo 5, versikulo 2. Gikinahanglan mangandam kita og magtukaw, pagtukaw kamo, kay wala kamo masad unsang taknaa siya maabot. Marcos Kapitulo 13, versikulo 33. Sa katapusan, sanglit si Jesus anana sa iyang himaya, mipadala siyang espiritu nganhi kanato, ang takna sa kaluwasan aniana. Karon mao ang takna nga ang atong kaluwasan gipahigayon sa atong inadlong kinabuhi uban sa atong mga silingan. Kung anak sa tao mo anhi sa iyang himaya, yang hukman ang atong mga buhat sumala sa usa ka lagda. Sa mga inyong gihimo kini sa usa sa labing ubos sa akong mga igsuon, inyong gihimo kini kanako. Mateo Kapitulo 25, versikulo 31, versikulo 40. Ang doktrina sa pagkabanhaw ni Kristo o sa ikaduhang pag-anhi nahamutang sa sentro sa atong pag-ila si kinsa si Jesus. Ang yanong Pilipinong Katoliko bisag walay taas nga pangatarungan sa yanong pananaw na sayod nga si Kristo atong nabanhaw nga manunubos og maghuhukom tinuod gayud nga Dios og matuod nga tao. Siya usa kanato makamaong mubati sa atong kahuyang. Hebro Kapitulo 4, versikulo 15. Apan usab may gahom sa pagwagtang sa sala sa kalibutan og may gahom sa paghukom kanila. Juan Kapitulo 1, versikulo 29, Kapitulo 5, versikulo 27. Isip na banhaw sa mga minatay, si Kristo anaa og nagalihok sulod sa atong tawhanong kasaysayan. Siya ang pangulo sa Kristohanong katilingban, ang simbahan. Ang Kristohanong katarong, morality, nanukad gay diha sa presensya ni Kristong nabanhaw sa taliwala nato karon. Pinaagi sa Espiritu nga iyang gipadala nganhi sa ato mga kasing-kasing, kay ang buhing Kristong nabanhaw dili lamang usa ka modelo alang sa atong panig-inan sa daghan ng tuig nga milabay. Hinunua siya aniya kanato sa usa ka personal nga presensya diha sa buhing pulong sa kasulatan og sa gahom nga puno sa iyang grasya sulod kanato. Kining presensya ni Kristong nabanhaw nga nasa tagsa-tagsa ingon man sa katilingban diha sa mga Pilipinong Katoliko, mao ang tinubdang abyan sa atong tinuod nga panglantawng Kristiyano
o kusog alang sa atong adlaw-adlawng pagpuyo sa pagtuong Kristiyano. Ang Kristohanong pagsimba, worship, nagsandig siyang kaligunan diha sa pagkabanhaw. Kay kung wala pa mabanhaw si Kristo, dili siya makapataliwala alang kanato at tubangan samahan, ni masinati siya nato diha sa mga sakramento. Ang kamatuuran sa pagkabanhaw na sinati pag-ayo sukad pa sa unang mga Kristiyano diha sa ilang mga pagsimba. Karon diha sa atong mga liturhiya sa parokya o sa BEC, kita mga Pinoy nakaambit sa samang kasinatian, nakaila kita kaniya diha sa pagpika sa pan. Lucas Kapitulo 24, versikulo 35. Pangutana og tubag. Nganong mahinungdanon man kaayo ang pagtuo sa pagkabanhaw ni Kristo? Tungod kay ang nabanhaw nga Kristo mao man ang yawi sa atong kaluwasan o sa tanang tinuod nga kahibalo nato sa Dios. Kung wala pa mabanhaw si Kristo, kawang lamang ang atong pagtuo. 1 Korinto Kapitulo 15, versikulo 17. Unsay kalugan o kamahinungdanon sa pagkabanhaw ni Kristo? Ang pagkabanhaw ni Kristo dili lamang usa ka balita nga gitaho kundi kuyog sa pagpakatao mo'y labing mahinungdanong hitabo sa pagtuong Kristiyano. Tungod kay kini, una, nagmatuod sa tanang gitudlo o gibuhat ni Kristo diha sa iyang pag-alagad sa katawhan. Ikaduha, nagtuman sa mapanagna sa daang tugon. Ikatulo, nagmatuod nga si Jesus mao ang bugtong anak sa amahan. Ikaapat, nagpaambit kanato sa bag-ong kinabuhi ni Kristo isip sinagop nga mga anak sa amahan. Og ang ikalima, mao'y sinugdanan og tinubdan sa atong pagkabanhaw. Unsa man ang suliran nga naglibot sa pagkabanhaw? Ang suliran karon wala diha sa pagdawat sa katinuod sa pagkabanhaw ni Kristo, kundi anaa sa pagpuyo sa ebanghelyo ni Kristong nabanhaw. Makapamatuod ba ang pagkabanhaw sa mensahe sa ebanghelyo? Ang pagkabanhaw dili lamang nagmatuod sa mensahe sa ebanghelyo. Ang pagkabanhaw mismo mao ang kinauyukang mensahe sa ebanghelyo. Unsay bot ipasabot nga si Jesus nabanhaw gikan sa mga minatay? Nagpasabot kini nga una, si Jesus milabang sa kamatayon ngadto sa bag-o hingpit nga mahimayaong kinabuhi nga gipahigayon sa Santissima Trinidad og muna karon ang tinubdan sa bag-ong kinabuhi alang sa tanan. Giunsa sa bag-ong tugon pagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang bag-ong tugon nagsaksi sa pagkabanhaw ni Kristo sa upat ka paagi diha sa una, pagmantala sa Pasko sa pagkabanhaw o sa pagmando sa mga apostolis sa pagsangyaw niini. Ikaduha, mga paghulagway sa pagpakita ni Kristo nabanhaw ngadto sa iyang mga tinunan. Ikatulo, binaba nga hatod dawat nga saysay, tradisyon, bahin sa lubong nga walay sulod. Og ang ikaapat, saysay sa mga kasinatian sa unang mga katilingbang Kristiyano, bahin sa presensya ni Kristo nabanhaw diha sa Espiritu Santo. Unsay usa ka pananglitan sa kanhiayng padayag sa kasulatan, kirigma. Diha sa unang sulat ngadto sa taga-Korinto, si San Pablo misulat, si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Sa gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, hikit-an siya ni Sipas og unya sa napulog duha. 1 Korinto Kapitulo 15, versikulo 3 hangtod 5. Giun sa pagpakita sa nabanhawng Kristo sa iyang presensya diha sa kalibutan. Ang nabanhawng Kristo nakita sa iyang mga tinunan, apan ilabi na sa mga kasinatian, pahimangdo o sa mga kasaluugan sa unang mga katilingbang Kristiyano. Unsay bot ipasabot sa pagsaka sa langit? Nagpasabot nga si Kristong nabanhaw misaka sa langit aron molingkod sa tuo samahan. Kini usa ka makaluwas nga hitabo sanglit ang pagbalik ni Kristo ngadto sa iyang amahan. Gikinahanglan aron mapadala ang Espiritu Santo dinhi kanato og sa pagpadayon sa parianong buhat ni Jesus sa pagpataliwala alang kanato ingon man aron pagtisok sa paglaom sa kaugalingong umaabot nga pagkabanhaw. Unsay gipunting ni Kristo sa pulong iisa. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, si Kristo naghisgot sa iisa
nga nagpunting siyang paglansang sa krus, pagkabanhaw o pagsaka sa langit. Nganumang mubalik pag-usab si Kristo? Si Kristo nabanhaw, mubalik pag-usab unya sa parusiya katapusang mga adlaw, aron paghukom sa mga buhi o sa mga patay. Ang saysay sa kasulatan bahin sa kaduhang pag-anhi ni Kristo gisulat sa pinulungang apokaliptiko, paghulagway sa kaulahiay, og angayang hubaron sumala sa tukmang paagi. Anos man mahitabo kining maong parusiya? Si Kristo tataw kaayong misulti nga walay bisang kinsa nga nasayad ni ini gawas sa iya lamang amahan. Busa walay kapuslanan ang pag-utas og usisa sa kanusa.